Kita lang lagi ko mubangga sa ako karon guba yun. Ang bunal oh. Isugit ba? Yati na kamalan na. Hoy! Kabalo ko anay nagkanaas dira. Suna! Murag karon ra ko ka-encounter nga na ay iro og iro mag-uban ba. Pero ang tingog, ira jud og iring og iro. Balikan na tamo. Agunoy gini. Pang ilo manis lubot. Grabe, may naguloy yan ay. Ay, dami yun. Buka po lang ng kahuyan niya, maglakaw-lakaw man. Ah! Isa to! Ingani dapat ang gahi. Kanang dira man kasasayon. Nga naa may lisod. Tao, higanti oh. Lagi mo bangga karon gubagad sa Pero kuha. ang higanti ko anong kahoy yung gidala. Pero gabitan tanig pinagbabawal nga teknik. Sa ubos may gumulakaw ani kay murag siya pa po siya katanaw ba. Kani-kani kay murag nakatalikod. Di itoklod. Surubol dahil ha. Boss, nganing naong sa madlock. Kita naman siguro kag isa ka tinumo nga 5 ang igo. Dari nga na boss. Abi siguro ang nakalimot ko ay iring og iro, mag-uban, anus apa. Asa ta malibangan sim? Sagutan ta! Ha? Sagutan Sama tong ilo ni. Kani, Haguloy! Ay, sige. May iling og iro sim. Man ako. Asan to balto? Ay, ato na! Ato tong ini. Lupa ka na isukay nga tao! Isukay nga tao daw! Nanay sida ay! Ambot gani umi kailangan ni isukay nga tao. Isukay nga tao. Pila siya to, ha? Sir, isa. Dalang nga bunal. Pero kita upat kita lamang gina. Kita karon ko sugar dadalag bunal ako ito. Suga to. Kana o! Unsa? Dako ka na! Unsa pero sa... Amo gini paabot ka mo adto na mo rin bumbahan mo na ron. Bahala na. Kita mo kumpiyansa kay dalang bunal ako itong bunal to. Ojud. Kasi bay, hilom ay kumpiyansa. Tabi mo samba. Silpon pa. Para signals bukid. Ha.
pag ako lagi mang lagot karon. Ha. Sige, nagtagua. Buak dyan ang ulo nimo. Gapusan ba ni Teresa? Gapusa. Litsuno na to ni. Ato gani? Sugdi na hindi dia. Sige. Sige. Papangin ninyo. Di mo gusto Jax na paro. Gusto Jax paro. Bicara manunta to isa man eh gitinood naman eh. Ah, di na ko eh. Di na ko magbayad sa. Ayun. Sorry, man. Gusto mo so prank lang. Ah, dai prank nga yan eh. Main ko anak kuan. Ko anak kung ano. Ay.